Oh. Sus. Lah. Luya. Lah mao na team Surambaw. No, naghakot og semento. Amura man ko makaihi. No. Mo ni pangabuhi. Akos gana sa tig-uga mo eh. Oh, ah. Grabe. Ako di lang ko mohakot kay kapoy magsighakot pa ubos. Grabe layuas dan paingon ubos oh. Bantay ka ng blow nga bay. Kana. Mao na ilang hatdan sa ilang semento nga ilang gihakot. To, na duha paingon. Daghang kitig hakot dire. Oh, dapat usa. Oh. Kapila ka hakot. Laon ni babay-babay pagid siya oh. Bisag porti nang lisura. Aray, dara si Boss. Boss. Kana boss. Aluya sa mong si Tibor ay ning hakot sa di si Tibor. Sus luya. Sus. Luya din Tibor ay ning hakot. Grabe oh layo ak. Layo kay hakutan. Kilo ko picture ya, ora ka tagiya na. Nanay usasad. La. Grabe. Bala ko layo mga guys, ilagin ko nung pagning kamutan nga human rig hakot ang semento. Oh, daghang kay semento guys. Oh. To, ang usasad nag-og. Oh, sus tikog lawas sa mong busing. Ayaw, oy. Sus. Mao na ni. Butyok. No, wag ka daw ni pahuway. Ah. Ipahuway si Birting. Di kaya Birting. Sige, layo kay God. Sis duol lagi taon. Kanang blow nga balay mga guys. Mao na mong hakutan ya. Bantay ka na nag sangkuog. Stibur na. Luay kay no. Gilang. Basta maabot lang na siya sa mga. Yes, abot gid taon. To. Si Birting usa lang sako ang ida. Kid kadaog. Uyang Tibor ay. Bor. Grabe. Oh. Ganas buang nga. Birting. Birting oh. Kusog yung dadag. Kus Bota si Birting. Nabot ini grabe layo ah. Muna yung pangabuhi sa Team Surambaw mga guys. Grabe lisura. Ugma mamagon sad mi guys para ka kwarta mi. Ako maguwang. No, naguyod taon siya. Naguyod taon siya og kabiliya guys. Na yung partner bata. Buutan siya kaniyang bata. Sugoon di mo tahod. Mao na buutan na mo. Sus grabe layo guys. Mao to imong gi kutan oh. Grabe layo ah. To, among makakauban mga guys ay. Mga Team Surambaw. Sus grabe gilingan la. Kusgana. Dali kinaabot. Aluya sa mong busing ning hakot. Oh, grabe eh. Oh, grabe inita pero ning hakot sila. Unsa na yung kauban? Abot gid taon siya. Yan na ra ibutang. Ay mga guys. Lah luya. May para palit og sudan og bugas. Lah. Luya. Surambaw. Oh, mo na Team Surambaw na mo. Naghakot. Kusgan kina siya. Mo na tabang na mo kay duli no. Tupad gid kuno duli. Grabe oh, abot gid taon sila. Human na gid taon na mong hakot mga guys. 50 ka sako porte layo among gihakutan. Wala ito bay?